Basta panit tagay mga langkat dra. Matik na gintay gisilibrar anang adlaw. Dili na ta maglangan og ato na ning intruhan. Let's go. So yun was mga ka-idol for today's journey. Before ta matug eskwelahan outfit check ta tabay. Bitaw graduation man karon sa atong pinanggang anak. Malamang supportive kay ta basta inani ng event. Maniwala na gid ko sa kasabihan nga kusog mo apil sa graduation pero inig pahina wala intawon. Huway! Ay sorry naigo mo apil man sad ko. Wag sa wakas kaning ikaduha natong anak graduate na gid ni siyang paghinila. Gikan sa daycare hangtod sa kinder. Daily routine na gid na siyang kinabuhi. Nga before mo sulod sa classroom mo hilak sa gamay. Kay para sa iya murag dili kompleto yang adlaw basta dili siya makahilak. Huway! Diri nga sa dabi na maghilaka pa ni siya. During practice silang graduation, muhilak yapon siya gamay. Pero mo nang giingon nila nga people can change. Why? Isip po sa kaginikanan, grabe gid akong kalipay nga akong mga anak gigraduar na. Kaysa wakas makapahuway nagitaghatag ani sa ila sa balon. Why? Wag tang tanan ako pamaol ani. Kay inana taka proud sa tong anak oy. Kay bisan pa man sa kalisod sa panahon, ato gyapon silang napa-eskwela ug na-provide nilang panginahanglanon bisag pinobre style lang gihapon. Dili ba siya ng ribbon ug medal para ma-proud ka sa imong anak? Be proud every day bisag badlungon kayo sila. Be proud. Bisan pa man imong anak badlungon kayo sa eskwelahan, sige ra kag ipatawag sa maestra. Be proud. Bitaw i-love nato sila bisan unsa pa man sila. I-guide nato sila always suportahan. Ug i-show nato atong love sa ilaha. Ug bisan pa man sa kapitio sa panahon, gusto pod nako ilang graduation kay memorable. Na dili sila makalimot sa umalabot na panahon. Mao nang gihandaan nato na sila diha bala ginagmay. Kay isip po sa kaginikanan, grabe gid akong kalipay diha nga gi-graduate na sila. Kay katosang elementary days nako, katong sa panahon nga ako po'y nag-graduate sa grade 6. Yes, kung pitos mi karon, mas pitos gid mi sa una. Pero mao lagi kay laban ta sa tong ginikanan. Antes ang manok nga pang sabungay, 3 times street win gid to siya. Pero gisakripisyo sa kong amahan para mahandaan ko. Naa may handa o wala atong mga gipang silibrar dara. Itang mga anak tagaan natog importansya atong ginikanan. Kay bisan unsa nakakapoy sa atong ginikanan, never gyud na sila mo surrender. Dahil isa lang ang hangad nila na mapabuti kayo. Way Tagalog. Ug kitang mga ginikanan tagaan natog importansya atong mga anak. Dahil minsan lang sila bata. Sulito nato ang panahon nga naa pa sila sa ato ang puder. Kay someday mandagko na sila. Maminyo og limited na lang ilang time sa tuwa. Kasakit. Mao nang isa sa rason I'm vlogging right now. Why English the sad unsa naman ni? Bitaw isa pod sa rason nga nung ga-vlog ko. Gusto nako ang mga panghitabo sa mong kinabuhi bitaw. Na ay ebidensya dili kay pang memory ra. Why? Kay someday magdagko na ni sila. I-recall man nila kung unsan or nag-unsa or ambot basta mao na na. Kay ako gani hilig gani ko mag-throwback picture. Wala saway sa kaugalingon bahala niwang pagay ko sa una karon tambok na kay. Hala itom di kay ko sa una ba karon itom gihapon ko. Way pinagbag-o di ay. Basta gani lechon na gani. Una gid mawala dira ka ng panit. Ambot lang gid sad kaha kay nganong grabe magid kayo ni kalami ni panit sa lechon. Unta sunod panit na lang tanan lechonon. Murag kinahanglan na ginamo ni ayuhong maltrato ni lechonan ni kay grabe na kayo kagutom. Halata gid ninyo nga perting gutuman ng mga tao diring dapita. Kay ang mga plato murag nagsumbagay na. Dili na gid uso sa mo ang form line straight. Uy, si form line straight. Unsa na ayuda? Happy God with Cheng Sheng. Happy God with Rose. Dire ra gid taman akong video kay basig maalkansi na ko sungit ani.